Munang ko sige tara. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilo, Tapico City, Davao del Sur. May namayang gabi guys. So, kung first time mo nakita, kung mahiligong kag traditional hilo, anawag yun para sa imo ni. May gabi ma'am. May gabi. Asa kayo nga balay? Sa Dioro jud ako. Asa nga di oro? Sa Kayo. Mong kayo? Kaganina, first customer na ko, mabini. Mabini ko sa akong magulang, diri man kami kuyo. Sa ato ta dito, nalunta ka. So yan, shout out ha sa taga Mungkayo, ay Mungkayo. Mungkayo, Davao de Oro. Ah, Davao de Oro. Hello po sa inyo ha. Naghanap yung mga di oro, naghanap dire. Ato ni aking kadlaw, si Gaboy. Lagi po, Andag. No? Lang. Ano, asa mo taga-digos? Ning ko na lang. Puro naman nilagyo. Ano, asa mo taga-digos? No, kami taga Digos Ah, na. Next time kay kanang dili mi busy. Balik pa dito. sa ito ipamati, ma'am? Kanya akong babaga, kaya dili na po mataas. Pila kadlaw naman na? Taon-taon na dyan ni. Si Mana. Ay, sobra pa. Mga Bulan. months na. Pila Ako ka naman months? guning ipahilot niya. Wala may muragoy alibyo. Hintay ko gasa ko hiyang. Kung na kaputon 1,000, ano, 2,000. Hindi lagi Wala. maabot. Ah, Boss, di hapon. Katong December nang dula mi Ah. hindi dyan maabot. Wa kadaog. Sakit kaayo. Natukod ako sakit. Kana Samot. mo, maghigda ko magabili. Ikson mo? Pag maghigda ko niya, kani akong itakilit. Maglisok ko agay-agay. Kaya makaagay dyan ko. Kaya sakit lang yun. Sakit ka na ron. Sakit ko gikapon. Sakit ikapon. Sige. Gawas anong sakit nindire. Sa pilain. Magpunga. Bunga. Lagi tayo magpunga ko. Di ka na nebulizer. Wala po. Wala kayo. Mura lang Check bunga, mo mura lang ko. putas. Oo, murag ana lang. Nya, kung napacheck up ka, unsa may ka? Wala may resulta kong ECG. Nya, unsa man na? Ako lagi basig sa amo ang iro. Kaya amo gud niya laga ang balhibo. Ano kung makadaot, magbiya ko daw. Ang bunga putas daghan na sa grason. Daghan sa grason, no? Ang uban kana di kabuhi, mapunga siya, kanang mukaon tang wala sa oras. Kusog mukaon pero wala sa oras, nagpas permanente. Kanang mamahaw ta og tagalas 10, maniud to galas 2, Sa alas una, 3. bata-bata pa ko, moodyo na akong kikinana, alas 9, alas 10 ang Tapos pamahaw. si uga, napoy napiang, dagan ko nga napunga ta. Manigarilyo, mababuna, makapunga po na. Kalanghap na. Makalanghap, damay na lang po. Dagan sa grason. Sige, sa pilain. Mura buok. Likod, naadyo. Likod, walay sakit. Hawak, walay sakit. Likod. Naadyo. Sakit sila akong mga likod. Sakit gamay. Karong gaya labad hindi akong ulo. Lapad ulo. Anong lapad mo? Kapay, panihapon. Wala pa kay Busog pa mo po din ang mainit init na na mainit is Davao o Sige. Sa Kuan. pilain. kanang anxiety, stress, no, naadyo. Wala na stress. Tungod na niyang gibati, may stress siya, may Lain anxiety. ko basta ka na ganing na ako'y bation nga. Dili gani ko dahil makapacheck up, mag-ana, ano ako huna-huna ba? Dili ko mahimutang. Sige. Sa pagkid, manilain. Naadyo ko dili sa ko ang Unsa man dali? mattress. Unsa man na? Kaso, Sis, no? marxist lang siya. Unsa may pangalan sa Kanang binay lang at siya. Katong dili, ano ba? Kanang dili malignant kani siya. Pero ang kwan sa doktor sa ko, iya lang siyang ginamonitor. dili siya mayuma, dili gallstone, Dili dili. po, dili. Marxist lang daw. Siya pangalan. Wala po. Marxist lang po siya. Sis lang. Sister. Nasa maburot sis. Sige, sis. Sige. Sa pa. Wala na gibate. Sige, ako na lang mangita sa uban. Ayaw, puro kay mahadlok. Eh, Mahadlok. ayaw na to imuhang giingon. Ayon ko na to ng padulungay. Wala giingon. Kanang wala niya mo giingon. Apilo na to. Aw, salamat sa Ginoo oy. Para balik na po, kidiri na po. Wala dito ni mo na ingon. Salamat gyud sa Ginoo. Ayuhon nimong tanan kalami parang relax na kaayo ko. Ako yung nauna. May nakabalo kas ko ah. Ako magulang lagi. Gidala gyud ko niya. Sa ato ta dito. YouTube. Kaya na ako YouTube. nakitaan dito. Kani YouTube po. Follow mo ko. Follow ko mo. Salamat. Ano yung YouTube channel na ko, Eric Hilot.
Sunod adlaw na naka sa YouTube. Ano? Engga ni sa aloy. Tita, diri ko juga. Uy, diri ko magud. Okay niyo, taga Malabon man na. Ah. Di bakasyon man na dre, Malabon na. Muli na nakaroon 21 sa Manila. Record magud tinuod loy. Pinangita ko sila kada pang Ang gani. Asa man? namoy maayo di sa Digos, kay sa Manila murag wa deklaro masas daw tanan. Ah. Testing po sila dre anan. Ito ano. Mga Bisaya good pero Kami kay mahilig bagud ka ng masad-masad diya ba sa kuan. Ah, Dali ra Diya, Miss Kuan, kanang park ba? Miss Balay, Masad-masad lang ba, sa balay namo. Sakit to ilaha. Sakit to eh. sakit. Pangpatulog raman to ako wago na makatulog ko ni kauman. Wala ra man May tagay ko dubo. gibayad. Magpaluto pa ta? Body good ba? Saba baka naglang ba yun? Okay Roy. Sige, asa ka to balay no ma'am? Sige, pasin na kay shout out ma'am sa taga Mungkayo. Shout out taga Mungkayo. Abot yun yung digos. Naghanap ako viewers dito sa Dapo de Oro ba ya? Shout out sa mga silingan ma'am. Shout out kay. Shout out si Otep. Si Otep. Otep daw. Shout out Ay, tama. Otep. It's pa. Sinot. Lutlot. Shout out po daw Lutlot. Sa Mungkayo. It's pa man. Hindi na kayo, balik na din sa Mga silingan. Di mo na silingan. Oo, pambedalon to na ako mga silingan, basta maaw-ayo lagi ko. Dito, Nagana kayo. ipanghambog dyan ako, basta mauli akong buktod, bitaw eh. Patanawa sa YouTube. Ito, taon na Tanawon. yun eh. Murag months na, pila ka 5 months, tapos siguro rin ako gidaladala. Kani siya ma'am. January. Kani mong dire kung natuhod pa na sa arthritis. Maura na siya dire ug sa dire. So inainit akong sa ito. Cholesterol man ako nagpapag na. Kung yan na ni mo, mabog sa tuhod. Okay. Dili nun kay ko Sakit ang na lagi ano, kayo. ang itlog lang ko kay para nang Oh, maura man na sila. Wala jud ko'y Wala madali sa mamanok. masunan para Ah. dili magutman akong tiyan. Kaon jud ko itlog. Oh, Lami para po kayo ng busog. no? morning ra ko maging-ana. Pero manok dili kay ko manok. Dili siya kay kung man na siya. Malamang loob. Kay nabuwag ang kolesterol mo. Samot sa kaungat. Wala ni maghihumulog ininit. Ana. Ako pong ginaanog gabon. Pero Eh, di pud kaayo lagi Nilaga. masakit kay mahulot mang gabon. Oh. undangan na sa kay mukubol nagsamot. Pas mo sa samot. Yung mo na mahagot ang sa dili o to hapon gabi di kita pwede magpasa. Di ka nagbasa Ano naman yun? hapon. Dahil dili po. Pero kanang hapon gabi Hugas lang. Ano? masa wala. Oo. Ay, dili lang. Masa jud ko. Wala gyud. Di ko katulog. Ano lang, vagina lang. Ano lang Di dyan. ko katulog. Mahagot ang sa dili gyud di kita pwede kumahimo magpasa. Ang tawagan na niya pas mo susok. Sa mo to oh. Ang mo to oh, muundang. Ang di mo to oh, padayunon. Sa di ma. Magbasag hapon gabi. Hapon gabi. Bago taw sa dili. Tawagan na niya, pas mo sa kusog. Nya kay namay dili mo to oh, ala kaligo. Hindi mo to na madibate naman po. May gibate yun. Para dili ta magdebate, maligo na lang. Gani. Hindi makamoto pero sa moto para sa mga viewers, undangon. Ana ra man na. Pero sige lang kung maligo, dugay pa man po. Dugay pa man po na ipit. Kaligo na lang sa. Kala na makaligo muna sila siyang gabi. Ako di Magkatulog. ko Magkatul man ako ang Para makatulog ka mo, piyong lang yun siya, ma'am. magpiyo. Sige. So yan guys, shout out sa taga Mungkayo, Davao de Oro. Oo. Di na, Mungkayo City, di po. Dili. Dili di. Mungkayo, Davao de Oro. Hello po sa inyo ha. Nagana kay mga Davao de Oro, mga Davao de Oro. Nagani sa kuha dire. Sunod diri kay naabot ko No, diri. so, naabot si Ma'am dire, isuroy sa Digos. No, sa lugar nga init di among Digos. Init jud. Ulan dito sa mga ganiya eh. Pagikan na mo. Sige. So yun guys, tabangan na to si Ma'am nga mamayo iyahang ginapamati sa Klawasan. Siyempre, ino ba na sa pagkampos? Tarang nga mo doon sa kuwang ni Pahilot, magpatambal, manikamot tanong, manikamot pa maayo mo. Pagkab sa kumayo mo kay Pahit kay Gata, ginapamati sa Klawasan. Barado sa trabaho. Yes, karon na po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and share this video. Kaya kung makashare mo guys, mas naganong masayod, labi na gud mo mga parente. Number 1. Kung naamoy parente. Naamoy parente. Mananang di siguro. No, si mong friends po.
Salamat kay sa mga nagtanaw sa YouTube o sa mga nagka-comment o shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So magsugod ako kilot guys para sa inyo ani. Ayan guys, magsugod na ko para sa inyo ni. YouTube video ay sisir. Ada na YouTube po. Pakitaon. Ay, pala ko tanggal sa rilo ma'am. Ang makitaan dyan po rin diya. Oo, uy. Tanaw mo Madali gali. pa karon mo. Wala pa man i-upload. Kaya pag nakapila. Ay, dili mo na live no. Abi na kog live. Picture na. Tanaw ta ko dahil abi na kog live. Ah, Wala yeah. di ay. Sa kumpuktor agad. Saka sa tagamang, gamay ma'am. Saka Sa gamay. kagamay. Up, ya. Kamot na to. Sakit. Maunang kamuta. Ah, muna. Ana. Kasi sige ni panudlo. Bibi. Pero gamay Oh, ko. ito isa loy. Ah, wala pa to. Okay na kana? Ako kapanyapon ani ron lamig. Tama tong ang wakwak ni himo di ay. Di maligo. Pero gamay ko Hindi dito. siya maligo. Gabi. Di ba? Abaga ba? Bili. Up. Di magalit ka maligo. Adlaw. Maligo tagahapon. Ako din nakakita. Tama o ba? Na. Ali ba ko maligo? Magpunas lang jud ko. Mula yung gagahapon ang maligo. Wala lagi di na yun. Yung bata naman ko. Di yun ko ka. Ambot. Di ko katulog lagi basta. Ako lang gusto Na mo na din akong buhaton ng bahalag. Di maho tani. Tamadog na bitaw ka. Naabot lang. Saka ito gamay. Saka pa dito gamay. Baka lang ano. Tiil lang, tiil. Nay. Up. Wala na niya. Tawad ako kay Jim. Ako ginuko. Katre mo na may Nakatry mo ganito. mula goto. Hindi kayo tinapamala. Nabigla ang kumpuktor sabi. Rosale. Hilutan. Tanaw ta ka YouTube para makabalo ka. Uy. Kasi ano yun? Unsa na lang man. Gani. Nawat yung gilot tabi sa unsa na dai forma sakit dai kayo. Kapit ay basta na gibate. Ikaw ba gibate? Totoo ba? Kung andan ko kaguan, tayo kita. Nakita na ka sa TV sa rod. Kini ako ang wala maumpon ni sa una. Di makuan pero karon pero di pag yun siya nga Totally ko ano. diilip siya pareha sa isa na ako kakamot ba. Mabaya na bang mo na. Punta. Sakit kayo. Dali lang. Mo na siya. Sakit gamay no? Hindi gini gamay kayo dyan. Agwantaha jud nimo kay. Kapo ganing babae oh. Lagi. Ano kay Sakit na gibati? siya pero sige ingon na. Dito sa pool. Padayon ko, padayon. Mo na siya ta katong dito sa ato nakitaan. Samot na to. Ano ba kay tubig? Na kay tubig. Wala. Nagiha ba si Nadia? Dapat to sukli to 50 man to kung upat ang murag tag 5 ra man to yung hatag ko. Tingko ra man ginanggan. Hinahingal lang dyan. Hinay lang to.
Ini ran eh. Paspasan day. Ayaw lang. Sakit yung kaayos. Wa po yung manghihilot dito sa inyo ha, po yung buyag po itong lugar. Uy. Nakay bation dito kanang makuan ka, wa jud. Digos patirhana. Daghan magod? Kangis digos. Wala dahil dito kuhan, massage. Wala man. Massage. Massage may daghan. Yang sama na massage ay nga. Kaya po yun. Igo ra man ka hapyo da pero ron. Dahil man itong massage o traditional. Oo na kay kani ako aga ni kay mailhan man ako gud basta na ako'y ubo, napagyud ko'y hiluton ana nga nabilin. Lami magani unta karon kay nya. Di naman ka Umabag, ang dahil mo adlaw o kita. Oras na. kuan. Muhawa ko sa area siguro mga pinaka dugay alas 3. O alas 2 ba na. Diretso man ko diri kalinan naman ko ugma. Patay ay naman dahil kuhan. Nauna. Alas 3. Buntag ang ibakante upa. Buntag. Okay. Kuhan man yun, alas 5:30 sa hapon, nanti alas 8 sa gabi, duha. Duha nila. 5:30. 5:30, naman yun. Duha na. 8. Asunod adlaw pwede na ko buntag kay makasugod ko dito. Pwede naman ko Ako hindi kayo bunta sa sunod adlaw, bakante kayo. Adlaw mo. Man, Pwede ra pod. Buntag. adlaw mo ko alas 3 niya. Nahuman ni alas 8 sa gabi. Launa ganit sugod oh. Buntag rin na, bakante nga. Di ba na alauna ugma? Buntag ganit. Duha rin na sila. Di ko pwede Isa. buntag ugma kay Naami Gamero pa alas na ko. 3. Kuan. Naay alas 5:30 hangtod alas 8. Unsang orasan ni sa buntag? Sa kuan sa sunod adlaw nga Kira man. unsa man Unsa man alauna ka, paingon sa hapon o buntag ka, paingon sa udto. tanaw dito kung sipon isa libre. Eh, wala man diri. Basta na nanawag si Arman. Dito sa kuan to. Kenan. Wala man diri. Di na sakit. Di na sakit. Wala naman ka mahilak. Ang tabon ka na. Ako sa una, itong baga-baga pa niya akong lawas Ganahan ako ng kanang tama-tama din na mislit gani. Tagbaw gid ba? Yan sa man eh. Sunod adlaw na lagi. Lagi sa oras. Human pamahaw kay moadto mo ko kalinan pagkahuman. Gikan dire diretso ko kalinan. Alas 8. Ana. Nya pila mo kabuok. Pwede gani gila city. Ikaw, Unsa pwede sayaw buntag. alas 7. Alas 8 na. Kanang wa pay pamahaw. Ay, mahaw pa mo po siya. Alas 8 na Abi, lang. bahala ko pamahaw kung gusto mo. Di mas maayo mo gud hiloton gyud kanang wa pa kay pamahaw. Ang manghililot mo kaon man gyud kaway kusog. Oo mao gani. Sa lawa. Wibis. Ay wibis. Wibis sunod adlaw. May pulis mo tawag May ma. pulis. Pulis man ugma. Mm. Wala man ugma. Martis na dero. Ngati dali aba. Mapay alas 8 na nakadiri. O gani kay pagkahumag hilot o na pa may mamahaw sa diri sa linya Isa na na, isa lang. Isa lang pilot. Kaming duha siguro itong isa. Ikaw Ikaw, ada. Kapag book manggod, jadi mo budawat niya. Pag isa ra, kasi mo, aga magod musulod.
Sa number ano, 09 0927 27 024 024 1376. 1376. Dua minuto, ikaw le. Sunod adlaw lang po ka rin. O kahapon, di nakapwede pa kahapon. Aw, Di na, gabi na. Karon gabi na na. daw si Aloy. Wala na eh. Karon karoy. di na, wala. Karon siya na para ba yung sunod Bato mag drive papaya ka. Kung iniguman ron, Brad, kung dili mo po itong schedule, isunod na itong isa. Ha? Ano lang. magabi. Pag moabot, makat dyan na ito siya. Kaya gusto mo kitong... Pero di moabot, di. Ha? Automatic. Okay ra. Kani sa Webes, ikaw. Sabay ka niya. Ito, no? Webes. Amo daw nga Uma, ako. wala, puno mo ugma. Na, ugma, buntag. Gagbay kay order, brad. Ay. Gamay ra kay order. 15 karton. Nya, naamo ko i-harvest ugma ko gamay. Wala, kuan kaayo. Kay wala pa daw. Sakit kita. Pamulihok sa Manila. Bakit mo wala po tunggyon? Oo, mga. Kung mo na yung kung nay sakit, sakit good. Pero buhay sakit, wala sakit. Ay, my God. Asila manawag ko nimo og unsay dagan na to, wa pa man putoy, Naku, wa pa man kabaw, pud kabaw, tawag sa to kong sakit. makuang kauban sa native. Pero murag kuan lagi kay 15 ra magud ka karton order. Tanawag ko siya loy ito, ara nagtutuwad. Hmm. Unsa po na iya 15 sakit niya. po din kamot. Native. Kusog. Ay, Maligo. Pag gabi eh. Kuan man na, kanang buhit na bulyo, gabi maligo. Sila trabaho. nagtutuwad din taon siya. 45 ang kilo. Kuan to ko ara pod. Unsa ni? Sabot na ko Ikaw, kuan. 45. kapakan. Pero ako adto na ko sa area. Oh, pero tan-aw ra ko, karton ra ko ha. Dugay mo gumawad. Ora ko ang karton. Bali 3 pesos yun ang karton. Siya kay Ah, kay gibate sige. sa ano, sige ka. Sige nagpa-doktor. Kinsa? Kana siya. Puro negative Negative. ang resulta Kana ko. ra yung kamot iro yan. Bilisdan gyud kay igid na ma. Kuan na panuhot nga. Wala sakit eh. Ano na? Kaya isa rin ay sakit ato. Gawas gani ko no. Siya gaya kayo gawas Kanino ka? Nanawag, nakapanawagod. Kapanawag yung mama. Ano yung mama di tawagon no? Jud. Wa bitaw gyud mo sangkit nga kanang Papa, magkuan wajud papa. ano ano? Mama yun. Isang lalaki lutong mama mo yung sampit. Bitaw.